Bye-bye, guys. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders and wonders of His love, and wonders and wonders of His love. Happy holidays, Tagomeños! I am Josh Lee Lucas. I am Lexi Rondina. I am Shaila Iyon. And I am Kent Vista, Tagomeños and Online World, no? We are now on the final episode of our Kamustahan under the Holiday Tree. Maayong gabi sa akong mga kaubanan, no? Dere. So, yung yes. gabi, Ken, so like sukad November 21. Sa ato ang first episode, daghan na kay tag mga bisita o Tagomeño nga nakahinabi sa ato ang Giant Holiday Tree. And now, I'm so excited kung kinsa na pod karon ang ato ang makahinabi. Alright. Yes, we are so excited nga makauban mo of course ang atong mga ko-Tagomeños siringan gikan pagyud pud sa nagkalain-lain nga mga kasikbit na mga city. Hello sa inyong tanan og sa ato ang mga online viewers. Yes, Ken, Josh Lee, and Lexi, we're currently live karon no sa ato ang City Government of Tagum Facebook page. So, mga Tagomeños nga nag-watch karon sa live, if namoy gusto i-shout out, i-comment na ninyo. Ayun, tama ka dira, Shai, no? Once again, dagan kayong salamat sa mga nananaw nato. And kabalo ba mo nga naa na tay 5 ka-episode, no? Nga gipahitabo sa tong Kamustahan under the Giant Holiday Tree. So, pasabot lang dyan, ani, no? Nga 5 na punta ka simana nga nag-uban. Kauban ang ato mga bisita, gikan sa lahi-lahi nga lugar sa Davao Region. Exactly. Yes, and Yes. thank you so much sa atong mga viewers nga nagsubaybay gid sa ato from first episode Sir Kent and Shaila and Josh Lee Yes. nga subaybay sa ato from first episode hantod karon sa ato ang ika-6 na ba ni nga episode. Yes. It's the final Yes, episode. the And final. last episode na... And also, dili lang sa ato ang mga online viewers and gina-welcome namo ang naa karon joining us here tonight. Merry Christmas! Sana adari karon nagtan-aw no under the Giant Holiday Tree. That is right, Josh. Og syempre sa mga naadari karong gabi una, maayong gabi sa atong tanan. Ayan. Merry Christmas! Yan. Happy holidays! Yes, og syempre mag-andam-andam pud sila, no? Ako mga kaumanan diri ang angels later on. Natay pa surprise sa ato ang mga Wow. bisita karong gabi una. So, unsa na pud kaha ni? So, dili lang chika-chika jud ay. Nakulbaan ko na unan ko pangutana na. Syempre, Na-ambush. akong Ayan. kauban no, sa ato ang Christmas season is of course ang ako ang family. Kay Ayan. importante kaayo jud ang family sa ato ang society. Kay according sa ato ang klase sa una, family is the basic unit of the society. Wow! New learning! Wala ko na ginawa. Oh, feeling ako kay... Sana natanda, wala ko nakasulod. Absent. Yeah. Ikaw, Josh. So ako na back to me na naman. Back to you. Of course, since family is the basic unit of society, ayan. Siyempre, kauban ginato atong family, di ba? Family Jed. And, Okay, family na ako and family niya. family nato. Kasi maninuot lagi ka din. How about si Ma'am Lexi? Yes, of course, Yes, Ma'am of course. Lexi. Family gihapon. And, Para safe. Yan. family ni mo and Family. Family and family. Yeah, tama na sa no because we are all family. So kani pong mga naadari sa atong palibot, karong gabi una are all part of our family diriya sa Tagum. So maskin pa dili mo taga Tagum, ni bisita lang mo diriya, we welcome you all. We thank you and we love you. Lover ka, sir. lover boy. And with that, proceed na ta sa usa sa mga atong ipaambit sa atong mga online viewers ug sa atong mga Tagomeños karong kagabi una, mao ang ato ang gift giving. So Sir Kent, unsa man ning ato ang gift
giving. Ayun, may daghan ato kayong ang- salamat. Sa ato, unsa man ni siya nga program Daghan kayong salamat pero Program ba ni siya sa Tagum City sa ato ang lokal nga panggamhanan? pero bago ta mag-storya no. So we want to give you the opportunity nga ipahanyag sa ilaha what is this all about. Ayan, so Sir Ayun, sige. So, syempre, before mo storya, Yes. si Ma'am Lexi, no, gamay lang nga background. Kanina ang gift giving nato nga gipahitabo, no, is syempre manghatag taog pahalipay sa mga kabatan-unan diri sa syudad sa Tagum. O syempre, ang uban nga mga detalye ihatag sa atua ni Ma'am Lexi o ni Ma'am Yes. Joshly. Take it away! Wow, Yes, thank you go, so Ma'am much, Lexi. Sir Ken. First gift of Christmas. So, ang atong first gift of Christmas is ang Kabibo Kasadya Children's Gift Giving. Nasinati sa mga kabataan ang tinuod nga diwa sa Kapaskuhan, pinaagi sa Kabibo, Kasadya Children's Gift Giving. Kini usa ka inisyatibo sa lokal nga panggamhanan sa Tagum, ilalom sa mando ni Mayor Ray Tioy nga nagpamatuod nga ang Pasko labaw pa sa mga kahayag ug dekorasyon kundili usa ka panahon sa pagpaambit, pag-amuma ug paglaom. Ang kalihukan nahimong usa ka madasigon ug mahigugmaong panagtapok sa mga kabataan nga nagikan sa nagkalain-laing barangay sa Tagum City. Gikan sa lain-laing sektor, apil ang mga bisita gikan sa Talaingod ug Kapalong. Ang mga chikiting nakadawat og mga regalo nga mga dulaan nga dakong tabang sa ilang pagkat-on og development. Mas misamot pagyud ang ilang kalipay sa dihang natilawan nila ang libre nga ice cream nga gihatag isip pa ice cream ni Congressman Oyuoy. Ang Kasadya Children's Gift Giving usa ka tinuig nga kalihukan nga nagtinguha nga mapasiga ang kalipay sa Kapaskuhan ug mapabati sa mga kabataan nga sila giatiman og importante. Padayon ang lokal nga panggamhanan sa paghatag og kalipay ug paglaom aron mas daghan pang bata ang makasinati sa mainit nga espiritu sa Pasko. Ayan, so nindot kayo no ang atong first gift of Christmas, Jocelyn. yes, it's called Kasadya. Yes, gift giving Gift para sa giving. mga chikiting. No, nindot Ayan. kayo. So, speaking of kani siya is tinuig na ni siya Lexi, no? And we are on our year 4. So, Wow. yes, no, naghatag si Mayor og mga pamaskong handog sa mga kabataan. Ayan. So, no, nag-daraan nato makita ang gugma ni Mayor Ray Tioy because even ang mga bata, wala gyud niya kalimti. Ayan, Lexi, Yes, of di course, ba? maka-testify kita na because kinakita ko katong sa atrium, Jocelyn, no, Yes. daghan kaayog mga kabataan ang naka-benefit ani nga programa mo ang Kasadya o Kabibo para sa mga chikiting. And ganina po, di ba, with the support of our Congressman Yes. Oyo Uy. And with that, no, so nag-comment sa ato Ooh. ang live coming from Kong Oyo Davnor. So Wow. shout out po from Katauhan sa Davnor. Shout out sa atong uptick na mayor sa Tagum, Mayor Ray Tioy, ug sa atong Congressman Di Carlo Oyo Uy. Salamat, God bless, and advance Merry Christmas ug mabungahong bagong tuig kanatong Yes, tanan. hello po, God bless sa Even inyo sa diyan. online, Wow. supportive kayo, no? Ang Facebook page as supporters of Kong Oyo. Talaga naman. And of course, dili pa nako kalimtan og shoutout ang ako ang mga kaubanan diha sa Tagum City Youth Development Office. Of course, with our Youth Development Officer, walay lain, si Sir Edu Makabatas, ang akong mga haros na ni sila tanan, Ma'am Joshly. Di na Yes. sila kalimtan. Si Ma'am Rena, si Ma'am Lovely, si Ma'am Jackie, si Ma'am Aya, Ma'am Krisha, Sir Ron, Sir Code, Sir Miguel, Sir Patrick, and Sir Adi. Hello sa inyong Ah, tanan. hello diha. po from PCYDO family. And of course, i-shout out po na ko, no? Wow. Ang among kinakusgang department head, Sir Don Kryle MC. Hello, Ayan, sir. Merry Christmas, sir. Yes, and with that, Joshly, adto na tayo dito dapit sa dapit nila Sir Kent and ni Shyla. Yes, Sir Kent and Ma'am Shyla, it's your turn. Thank you so much, Lexi and Joshly. So karon ana atay mga kauban. Yes. Yan, nag-aasa na sila. No, once again, natay mga kauban, no, deriya sa atuang Giant Holiday Tree kung asa naglaag sila deriya, no. Og syempre, Shyla, happy kayo ta tungod kay atong una nga mga guest, no. Karong gabi una are actually leaders in the society, no. Mga young leaders, no. Ladies and gentlemen, sila di ay ang mga SK officials gikan sa Barangay Monte
Duhali San Isidro. Ayun. Grabe, it's actually an honor no nga makauban nato sila diri karong gabi una. And murag first time jud pud ni nga natin mga nakauban nga mga SK officials. Yes. Karon so ginadayog yun ang ato ang holiday tree. That is right. Ug syempre dili ni makompleto ang gabi ino nga dili nato sila mailhan. Let's start with you, Daraan Dapita Shai. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Larry Flores, SK Officials. Good evening, everyone. My name is Jonathan Ramos Patian. I am the SK chairperson. Hello po, mayong gabi sa tanan. I am Shana Ganza and I am SK Councilor. Ay, mayong gabi sa tanan, I am Fatima M. Koda, SK Councilor. Mayong gabi sa tanan, ako day si Jana Supiem ng Kanaya, SK Councilor. Mayong gabi sa tanan, ako di ay si Jean Rivas, SK Councilor. Mga gabi sa tanan, ako di ay si Kitlian Labastida, SK Secretary. Good evening everyone. My name is Christian Ibasol, SK Councilor. Thank you kaayo mga SK officials and maayong gabi. Yes. Nag-enjoy mo karon sa That is mga right. kadlaw. Og siyempre pangutanon din nato sila Shai. First time ba ni nato mga ma'am and sir nga mobisita diri sa tang Giant Holiday Tree? Who would like to answer? Siguro nahon nato si SK chairperson no sa pag-answer. Yes sir. Okay, actually, sir, we just arrived from Mate. Kaya nangaligo mi na ganing year-end party mi and it just happened ganing agi mi diri so nihapit mi kadiyot. So actually, it's our first time siguro na tanan kay since goat man kayo tong opening. So gi-grab na mount chance sa mong year-end, nihapit na lang pud mi. So first time siya technically. Wow, thank you so much, sir. No? So, daghang kayong salamat kay gigahinan gyud niyo oras nga mobisita dari sa aton Giant Holiday Tree. Og syempre ato na ta sa ato ang padula karon gabi una Shai, no? Kung unsa kini, mao kini ang Complete the Carol. Yeah. Are you ready? No, No, we're we're not. Pero- Ayan. So, I No, think we're- ready Pero, na sila. Stop. Are you Sige. ready? Yes, we are. Ready man di ay. Yes, they are daw. Yes, Ana they siya. Og syempre, no, para sa to ang mechanics, Shai, mutanaw lang sila sa likod. Naatay i-post, no, sa likod nga mga icons of the animals. Later on sa to ang next nga padula. Pero karon Shai, ang atong ipakita sila are lyrics dere sa atong likod. Og syempre, natay ipatugtog ilahang kantahon sa blank, ilahang i-sulti kung unsa ang nawala nga lyrics. Yon. Yun, Ready? I think ready na sila, Shai. Ready? Sige. Ready? Yes po. Ready na kita mag-song. Sige, who would like to hold the microphone no kinsa ang naay golden voice de Aria? Yes, kantahon jud siya, ma'am. Sabay na lang Kantahon sila. jud. Oh, Kantahon sabay mo, ma'am. Yes, pwede. Pwede duha, pwede choir. Oo, pwede. Sige, ma'am. Ready na? Sige. Okay na? Ready or not on my count in 3, 2, 1, go! Sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat Sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Oh! With a kulot yun. Pasko. Yes. So maingon dyan natin sa inyo nga ang taga Sawata are actually singers. Dili lang leaders, but of course, Yes. singers. Oh, Dancers syempre. ba kaya? Dancers? Yes, later on, ato ang mahibalaan say. Pero syempre, ang ilahang tubag kay Pasko. Pasko. Tama ba ni? Ang Pasko kay... Correct! Yun. Daghan kayong salamat. Og syempre, para sa ilahang papremyo, no, na atay gamay nga pahalipay sa ilagi. And of course, sa City Information Office. Ayan. Syempre, mo, kiniamo pasalamat sa inyo ha, sa pagbisita, no. Gamay ra na siya, pero makabusog na siya sa inyo ha. Pwede mo mag-part 2 sa inyong year-end. Pero sa ano na? Sa ilaha-ilaha? Yes, dito na sa kanang ilaha. Mga man and sir, basig na mo yung mga gusto Yun. ipa-shout out. Shout out miss amo ang pinaka-active nga SK Chairman John Phil Patian. And shout out sa mo ang sa Vice Mayor of San Isidro nga nag-provide sa mo of kaning kuan logistics makatamig mate. Tapos sa mo ang barangay captain nga kaning ABC pod nga president sa San Isidro, Helen Silva. Ayun, ma'am, napa ba? Who would like to
do some shout out. Family and friends. Oo, habot sa inyong family, sa inyong friends no, nga nakita na ta karon diri sa Tagum City. Yes, Okay, ma'am. ako dong i-shout out ang family ko da o ang family sa akong mga SK councilors. Ayan. Thank you so much. And Promise once and again. congratulations and please enjoy the night. Yes, Thank dagan you. kayong salamat. Og syempre sa ino sila pa lang atong pinakauna nga guest para karong gabi una, and later on napatay makahimamat, makadula pod nato sila og matagan nato sila og mga papremyo. Excited na kay kung kinsa pa ang atuban nga mga makauban karong gabi una. So, Oo, ako pod. Anyway, online world in Tagum City na atong ibalik kay atong hibalon kung unsa ato ang second gift of Christmas. Shy, Josh and Lexi, take it away. Grabe. Thank you so much, Shai and Yes. Kent. Di basta-basta, Ayan. Josh Lee, mga SK. Yes, dili basta-basta. Once again, thank you so much. Yes. Our first guest from San Isidro. Ayan. And I guess, Josh, na ay nagpa-shoutout sa Yes, ato of ang course. So, page. di na to ni kalimtan. Shout out to Cons, Romeo, Kaloy, Katayas. Hello, Cons. Ayan, even there is a online, no? Supportive Yes. kayo si Cons. Ayan, Cons, Merry Christmas. Ayan, and also, Lexi, nagpa-shout out po all employees from Mercury Jug. Hello Ayan. po. Hello po. Nakasisigurong Nakasisigurong gamot ay laging bago. Ayun. Hindi ko alam. Hindi ko alam yan. Absent Parang ka ato, absent Jocelyn. na naman ako niyan. So, Okay, kasi pala nagpa-shoutout dira, And of Jocelyn. course, we also have a shout out from Miss Dili Langsa? Dili Dili Langsa. Unique name. So, yung Facebook name. And also, shout out to Mac Orti Abadia Plazo. Ayan. Hello po Thank sa you for inyong tanan. watching. Yes. O karon, Josh Lee, ato na ta proceed sa atong second gift of Christmas. And our second gift of Christmas is Lanterns of Joy. Sa matag kahayag nga nagpadanag sa City Hall o sa mga kadalanan sa Tagum City, ang Lanterns of Joy nagrepresentar sa tinuod nga espiritu sa Kapaskuhan. Ang mga 6 feet nga parol dili lamang dekorasyon, kundi simbolo sa paglaom, kalipay ug pagbangon. Kinigihimo sa persons with disabilities o PWD o persons deprived of liberty o PDL nga pinaagi sa suporta sa Tagum City Tourism, Culture and Arts Council o mga partner nga nakahatag og panginabuhian o higayon sa pagpakita sa ilang talento, labaw pa sa pagpasanag sa palibot sa City Hall o giant holiday tree ang Lanterns of Joy. Nagpahinumdum nga ang kalipay sa Pasko, mamugna pinaagi sa paghatag og oportunidad og pag-ila sa kaayuhan sa matag tawo. Og mao kana ang atong second gift of Christmas, ang Lanterns of Joy. Wow, so ikapila na nato ni nahisgot ang Lanterns of Joy. Yes, murag nahisgot Lexi, na nato no? last episode. Yes, nahisgot nato ni last episode. So kana inyong makita guys na mga dagko na stars, no? Mo na siya ang ginatawag nato na Lanterns of Joy. Joy. Labi na dira sa Avenida, Yes. pasulod pa lang hangtod sa makaabot diri sa City Hall, daghan na gyud kaayog Lanterns of Joy. And what's so na Lexi, no, is gigama ni siya sa mga PWD and PDL or persons deprived of liberty. Murag makita nimo Jocelyn nga kanang murag professional ang naghimo. Yes. Pero sa dihang nga kaibaluan na to nga nindot po di ay kay wala lang ta nakatabang sa atong mga PWD o PDL kundi natagan po nato sila kuan ba kanang social inclusivity gani nga kanang ma-include Yes. sila sa livelihood and so on. Tinuod yun na, Lexi. And I'm so, nga, ang meaning di ay, aning Lanterns of Joy is that it symbolizes joy and hope. Kalipay og pag-asa or Yes. paglaom, no? So, karon sa mga naadari, this Lanterns of Joy symbolizes joy and hope. So therefore, whatever man yung moabot sa atong kinabuhi, no, dapat ma-realize nato nga there's always hope. Yeah, right? Yes, let's try to see the hope and everything. Bisan pa man nga gikuso-kuso ta sa mga pagbagyo sa kinabuhi. And with that, Josh Lee, proceed na ta sa ato ang Yes. padula. Di ay natay padula For the online viewers. Unsa ka na itong padula karon, I'm Josh so Lee? excited because Woo! dili na ni siya spill the holiday tea. Ah, but lahi na pa, it's day. new na, Lexi. Yes. So ato nang hibalon, Lexi, no? So this is for the online viewers. So
tanawan lang ninyo and then comment below the answer. No, it's called Guess the Icon. Ayan. So natay mga icons na i-flash sa screen sa ato ang Facebook page o inyo lang i-guess kung unsa man na siya nga icon. And later on, ato ang ina-announce kung kinsa man winner. ang winner. Yes, for this first And online game. ba naka-flash na ba sa atong screen? And tanananta sa itong mga screen. O guess kung unsa man na siya nga icon, kinsa ba na siya, asa ba na siya nga lugar, lugar ba, tao, hayop, bagay. Pinoyhan nyo ka. Ayan, Guess hanapin the na. Icon Challenge. Yes. Is there already a winner? And with that, Josh Lee, samtang nagulat pa ta nga na ay makatubag, adto na punta balik sa atong mga kauban, si Sir Kent and si Shyla. Kung saan Shyla. ba'y kahimtang nila rito? And go back to you, Kent and Shyla. Yes. Dagan kayong salamat, Lex, no, og Josh. So, syempre, sa itong mga online viewers, once again, please don't forget to comment kung kinsa to ang icon ngayong nakita. Kay taod-taod lang ilahang isulti kung kinsa ang nadaog. Ayan. So karon Sir Kent, ana atay kauban karon nga gikan pa sa Caraga. Wow! Sakita oy naigo. So kung gaganina taga Sawata ka karon Aha. Caraga. So dako layo kay sa mga Yes. no. So, sir, kamo ba to ang mama o papa sa banda nga o Caraga? Ipanu. Ay, dili. Ay dili ay. Ayan. At syempre, Shai, no, atapod silang makaila-ila karong gabi una, Shai. So, sugdan nato. Sir, unsa nga to ang pangalan, sir? Ako si Noel Pangalaya, nagapuyo sa Caraga. Ang among barangay, PM sa Sobre Kari, Caraga, Davao Oriental. Wow, how about si ma'am? Ako si Maria Pangalaya Adlawan. Nagikan mi sa Sobre Kare Pantoyan, Caraga Davao Oriental. Okay, and si Yan, Kuan, si baby. little girl. Little girl. Ang sa atang name, ate? Pamela Joy L. Pangalaya. Ayun, so Si cute. Pamela. So, syempre, makita dyan nato, Shai, no, nga they are family. Yes. Yes, niyato sila dari. Siyempre, according daw kay Sir, no, or si Sir na nato ang pangutanon, Sir, what's the reason, Sir, nga naata dari karon sa Tagum City, Sir? Na ako diri karon kay naay madigsoon sa akong asawa. Unya, nagingon sa ako nga magsuri-suri ta dito sa ilahang area kay dako ang Christmas tree nga. Diri lang daw sa Tagum ang pinakadako nga Christmas tree. Nagingon tong barangay kagawad namo dito nga, pre, kung muadto ka dito sa Tagum, ikuan ninyo, gikudakan ninyo, unya, gipost ninyo, o para makuan mo nga namo sa Tagum. O di alang ko kutob, salamat. Ah. Grabe no. Yes. Kanang gina kuan jud ang holiday tree na to bagi na O, ginaunsa siya. Siyempre, og Sir, dagan kayong salamat, Sir, sa pagbisita sa Tagum City. And hopefully, ma-appeal ta sa katong picture na i-post ni Sir kay basi di ag masikat po ta. Sir, vlogger ba ta? Na ba tayo Facebook page? Sir, nga no, atamang picturean, Sir. Dili ko vlogger, mga Christian me. Amazing. gusto lang jud kuan ba makita sila ang barangay kapitan. Kapitan Yes. nga kanang nagyud sila diri sa Tagum, nakitaan gyud nila ang holiday tree, nakasuroy gyud sila sa ato ang City Hall. That is right. Og syempre, before pa ta mo-proceed sa itong padula siya, no, pangutanon sa nato sila, unsa man ang ilang mga wish karong holiday season nato? Sugdan nato kay ma'am siguro siya. Pinaka maganda gyud ang already karon kay na bless me na naman dire dago kayo ang Christmas tree. Salamat kayo sa inyong pag abi-abi sa mo. Ayan, how about Sir, si Sir? Ako sa bakong ulion, gikan paganiya katong paglakaw panako sa Caraga, daga nang nagingon nga chairman i-post nimo ang City Hall og bibo kaayo. Nakita nako karon ng mga tao, bibo gyud. Agaw diya lang ko dako nga pasalamat ako kanako nga pinakadako gyud nga ikita nako nga mga Christmas tree nagtuyok sa makilibot. Apil tong kanang tubig nagbukal-bukal. Salamat. So, ma'am and sir, kumusta man so far ang inyong pagbisita karon? Maayo man, ma'am. Nalingaw mi gyud. Sa pagbisita namo sa among pamilya dire, daghan gyud ang mga pagkaon nga giandam sa amoa. Kami lang ang dili mo kaon kay ang atong kanang atong mga ginawa
kuan man, parang kontrolado ta mo kaon. Labi na mo nami sa tagom. So, magkontrol mo yung mga pagkaon. Pero grabe gyud ang ilang mga anda sa amo Naglalamigan ni kanon karon kay diri makaon sa sulod. Ayan. So we're happy to know ba kanang nalingaw gyud mo sa inyo ang pagbisita karon. Daghang salamat sa pagbisita. Siyempre po sa inyo, tama po to ang giingon ni Sir no nga we must stay healthy no. Kanailang ginahimo karon is one of the ways no para mahimo tang healthy. Kaya para sa pagsulod nato sa tuang tuig 2026 no naatay kusog o siyempre ato ang atubangon ang bag-ong tuig nga mabungahon, malipayon, mahigugmaon, tanan nga on og tanan nga ma. Okay, tanan na. Ma. Yan, siyempre speaking of food di ay no, sa ato mga viewers karon nga naa diri sa Tagum City, whether you are a Tagumenyo or from other places all over the world no, pag namo diri sa Tagum City, pwede kayo mo bisita sa atuang avenida no. Daghan kay tag mga choices sa atuang pagkaon nga naa di aria. So shout out di ay no sa atuang mga stalls sa avenida. Yan. Nakabisita na ka dito, Sir Ken. Sila Ma'am and Sir. Yes, syempre, no, nibisita na ko dito. Og syempre sila Sir po daw later on iladong bisitahon og balik ang avenida. Ayan, ato na ta sa tuang padula siya karong gabi una og mao kini ang Guess the Icon. Ready na ba mo, Ma'am and Sir? Yes. Ready na daw. Yan. Ready. I think Okay, ready so na masugod jud na? sila Sir no. So Sir, para sa tuang mechanics no, naatay igawas nga icon diri sa ato ang LED. Og syempre ilaha lang tagnaon kung unsa kini na icon. Ayun. Sige, ato na yung sugdan. Sir, pwede ba ta mo isbog diri para makita sa ato ang camera dyan. Sila ma'am, dito ila sa ila. Ayan. I think makita na ato ang LED no. So Sir, and ma'am, ato bang ta sa ato ang screen and let us guess the icon. Unsa kaya niyang icon no nga mogawas sa to ang LED na diri Sir ayan. Sir maghatag mig hint. Si Shaila mo hatag og hint ma'am and Sir no kay basig wala ni nailhan nila ma'am og nila Sir. Sige Dili ma'am. pa ako prepared. Wow. Dili daw prepared si On the Shaila. spot man kay ni. Shay, unsa man ang hint nga pwede nato mahatag ila ma'am og Sir? Ay. 1, 2, 3. Go. 1 second. 1, 2, yeah. Oh, sige, ako'y count. Sige, Sige, 1, 2, 3, go! Rudolph the red-nosed reindeer. Head of a... Ano ka pa sa lyric? I Basta think na-mention nasulti na ni ako. Sayla. Ayan, Na-mention sige. na Ma'am ako. and Sir, pwede siguro ta sabay nato isulti ang answer kung kabalo ta sa icon. At the count of 3, 3, 2, 1. What's the icon? Lodor. Ayun! Ang ilang tubag is Rudolph! For Rudolph the Red-Nosed Reindeer is correct! Ayan! Congratulations, Ma'am og Sir, no? Og siyempre, tungod kay natama ninyo ang atuang padula or atong icon karong gabi una na ami gamay nga palipay sa inyo hagikan of course the City Information Office. Ayan. Pang Noche Buena, pwede nato ni madala Sir, no? Dito, daghan kayong salamat, Sir. kayong Daghan po salamat, Ma'am kayong and Sir. salamat. Thank you kaayo sa inyong pag-aatag sa mga regalo. Yes, Sir, shout out ta Sir, kinsa imo ang gusto i-greet Sir no imo mga kaubanan dito sa Caraga Sir o mas kinasa nga parte. Wasat na ako si Mayor Osnan diya sa Caraga. Maayo nga mayor. Wasat na ako si Barangay Captain namin si Freddy Midi sa Barangay EPM sa Prikari Caraga Davao Oriental. Wasat na ako si Kagawad Bingbing Balilahon sa Caraga po Davao Oriental. Ayun, daghan kayong salamat Sir no. Si Ma'am, si Sa Ma'am. kadugay na mo naguban ni Sir na ko ko kay Sir na attach no kay Sir. Pati gusto na lang po kamuban sa Caraga. Okay na po. Pwede okay na kay diri Ashay. Anyway, once again, daghan kayong salamat Thank Ma'am you and kaayo, Sir Ma'am no. and Sir. Okay, syempre online world balik ta sa tuang guwapa kayo og anyag na mga host no nga kauban namo karong gabi una ug atong hibalon kung unsa ang ikatulong nga gifts of Christmas. Josh and Lexi. Yes, thank you so much, Kent and Shaila. Kauban nun si Sir Kent ay... Gani, na-attach na siya. Kadali na ba? Naka-attachment issues, Sir Ken. Ayan.
Ato bago tamato sa atong third gift of Christmas, Yes. Josh Lee, ato sang i-shout out ang atong mga viewers dira sa Facebook page sa City Government of Tagum. Ato i-shout out si Rubiv Henon. Hello po sa inyo. Ana po diri si Ma'am McCarthy Abadia Plazo. Pa-shout out po from Barangay Magugpo West. Merry Christmas, Tagum City of Harmony. Ana po, nagtanaw po si Ma'am Aisha Paglinawan. Hello, Ma'am. Hello, Ma'am Ice. Yes, and nag-view po or nagpa-shoutout po si Ma'am Jaira Jade Soliano. And nagpa-shoutout po si Ma'am Samantha Hementiza. Hello, Ma'am. And nagpa-shoutout po si Ma'am or ang akong ate di ay si Loiza Vian Randina Daboda all the way from Mako. Hello sa inyo Wow, tanan. hello po to our Dira. online viewers. And also shout out po no kang Sir Monchito Eroy nga while nag-host ta diri nag-call jud siya kay grabe ka-dedicated sa iyang work kay nagsubmit kog PR. Ayan, so thank you so much Sir Monchito Eroy and the rest of the back secretariat family. Ayan. So, And with that, wala Jocelyn? na dugay-dugay pa. Yes. Let's proceed to our third gift of Christmas. Lingap Pinoy Anan Program. Formal nang giturn over ang tulo ka housing units ilalom sa Lingap Pinoy Anan Program sa Tagum City. Ngadto sa tulo ka pamilyang naapektuhan sa mga infra projects sa gobyerno o kinahanglan nga ma-relocate. Kabahin kini sa advokasya ni Mayor Ray Uy nga mahatagan og disente, luwas og permanente nga panimalay ang mga tagumenyo nga nanginahanglan. Gituman kini uban sa tabang sa City Housing and Land Management Office ug mga partner sama sa King Co-op nga nagdonar og mga materyales sa pabahay. Bisan daghan pa ang hagit sa housing tungod sa nagkadaghang populasyon, padayon ang lokal nga panggamhanan sa Tagum sa pagpangita og solusyon aron mas daghan pang pamilya ang makabati sa kalig-on ug kalinaw sa kaugalingong panimalay. Yes, and that's our third gift of Christmas, And it's so Joshi. good talaga na nakakaimuhang own house. And of course, thank you so much to our Aksyon Agadman Honorable Mayor Yes. Ray Uy for this advocacy nga ang katong mga tagumenyo nga naapektuhan aning infra project hatagan sila og puloy-anan, right, Yes, Lexi? nindot kaayo ng opportunity para sa atong mga one of our heroes diri sa Tagum Yes. City. And Dili lang pod kana no, dili lang tulo ka pamilya, but naa pa po'y mga pamilya na sunod na makabenepisyo ni ining Lingap Pinoy Anan program. Ayan. Yes, thank you so much, Josh Lee. Ayan, and yan po ang ating third gift of Christmas. And Josh Lee, ato na ta sa announcement sa atong winner. Yes. Kanina sa ato ang padula. First online game which is Guess the Icon. So, unsa ang answer, Lexi? Kinsa to siya? Ang answer sa ato ang Guess the Icon is si Jose Marichan. Ayan, sa ganyan tawag na siya tawag father of basta na siya na siya na Pero siya ko absent ang pagkuana, Lexi. dapat sila magsulod-sulod dito sa klase. Alay ka na pag mo ato na musilip na ganinang nawong ni Jose Marichan. Pasabot ana Burmans na. Yes, of Di ba? course. So kung imong nawong na ang musilip, Lexi, di na siya Burmans. Yes, dili siya pang Christmas te. Asa ba na imong nawong pang kalag-kalag? Okay, So anyway, Nana ba tayo winner? Nana ba tayo winner dira, ma'am and sir? Ayan. So, ang atong winner sa atong gift or sa ato ang Guess the Icon is walay lain is si Ma'am Aisha Paglinawan. Wow. So, walay pabor-pabor. Why pabor-pabor, Ma'am Ice, no? Grabe na ginaha. The competitive spirit is kicking in. Giving. Yan. Feeling ako kay idol ni Ma'am si Jose Marichan. Very, Di ba? very idolizer. Idolizer. Hello, sa mga word ay. So, Lexi, let's proceed to the second online game. Now, online viewers, get ready. Second game na mo ang Complete the Carol. And diri sa Complete the Carol, kan lang gapon ni kanang manual lagi hapon ni. Kay kita rin mo kanta. Kita hapon mo kanta. Yes, kita rin mo Ayan, kanta. so comment below the answer for our second online game, which is Complete the Carol. And in this game, Tagumenyos, you just guess the missing lyrics of the Christmas song. And with that, Josh Lee, ato ng kantahon ang maong kanta.
Pasko na naman, okay, ng araw. So, unsa man to? Once again, Jocelyn. Once 1, again. 2, 3, go! Pasko na naman, okay, ng araw. So, unsa man to, mga taga-Menyos, ang nawala nga lyrics sa atong Christmas song. And with that, Jocelyn, atong i-announce niya kung kinsa man ang nakahatag og tama nga tubag sa ato ang Complete the Carol. Yes, because naanata karon yung third guest. Woo! Ayan, so we're a set of friends. Yes. So ayan, so it's your turn na naman. Atong gwapo nga host. Kent Vista. and Shyla. Of course, ay kalibdi siya, Shyla. Shyla, Take it yo! away! Thank you so much, Josh and Lexi. Pero ginakalimtan ko ni Josh Lee. Anyway, dagan kayo salamat once again, Josh and Lexi. Ayan, so Shy. Natin mga kauban karon na pod. Aha. Nanakas na. Oy, simbak ko. Anyway, so Shy, ato makauban karong gabi una, Shy, are actually, I think, classmates ni sila, no? I think it's safe to say nga schoolmate na lang sila kay pareho sila og uniform. Yon. Og atong pangutanon, unsa ni sila nga school ug unsa ilang mga pangalan? Sugdan nato kay Ma'am. Ayon, Ma'am. Good evening, everyone. I am Rose Angina Valles. I am currently studied at USEP. Wow. Next, Ma'am. Good evening, everyone. My name is Roshalyn T. Pochero. So, same lang mi po from USEP Tagum. Yan, and Magandang gabi sa inyong lahat. At ako nga po pala, si Jeline D. Balining na nagmula po sa University of Southeastern Philippines. ayan, maraming salamat. Kami po ay nagagala na kayo ay narito ngayong gabi. Magpormal. Ayan. Formal mang kaayo, no? At ang guest karon sa og siyempre atong i-break ang atong ice da isay. Ato silang ipa-cheer and I think ready sila. And kabalo ka Aha. ganina naghungong jud sila sa ako. Aha. Ma'am, please cheer me. Ana na sila. Kaya preparan jud din nila ganina pa. Wow! So I Nana think sila. ready Ilaan na sila. guys sila, napa sila gi-prepare nga cheers. Wow! Are you ready? Are you ready? Sige, on my count. In 3, 2, 1, go! Maligayang Pasko! We love Tagum! Love Joy Hope! Ayan, wow! Maligayang Pasko! Love, joy, hope! Yun! Sikat jud na karon no. Love, joy, hope. Oh, syempre, siya si Love, si Joy, Joy, o si and Hope. Sila ang Powerpuff Girls ng Tagum City. Oh, sige, ikaw na po. Ako na lang man sige katawa. Yan, but now, anyways, ay makita sa nato ang ilang energy sa ino nga naa diri akaron sa ang na sila diri akaron nakikimamat sa to as a giant holiday tree. Ayan. Og syempre, say ang ilang energy mo ni atong gikinahanglan nga energy sa pang-adlaw-adlaw para kitang tanan no na ay fuel to finish the day. Ayan. Kaya pa, kaya pa. Yes, kaya. Because love, joy, hope. Yes, and we are Tagum. Tagum. Yun. At syempre, Sai, ito po sila pangutanon, is this your first time here visiting our giant holiday tree? Opo, sir. Oh, first time nila. So, unsa man yung mga expectations sa inyong pag-adto de Aria? Nangita ba mo o bag-o nga mga amigo or basig gusto ninyo o bag-o nga minahal sa kinabuhi? Basig diri na nila makita nila no ano. So, Dato silang organic pangutan-on. encounter. Yes. Ato silang pangutan-on. Single pa ba mo mga ma'am? Yes po. Yes po. Opo. Ayun, wow, single sila tanan. So, pila ang pliti pa apo ko. Ay, ayan, sa mga viewers na to, single si Love, si Joy, o si Hope, ha? So, pwede kayo ninyo sila i-chat later on. So, ato lang Ibalik i-search. Yes. Oh, ako, tunga tanin nyo, ma'am, ha, sa koan. Ay, wala din siya ibayan. Anyway, Tagumeños and online world, at tuta sa to ang next nga padula, og mao kini ang... Ay. Kay pati ako Nawala. nakalimot. Sige, sorry. sige. At a count What's of up, what's 3. up? Siyempre, live magod ni siya, no? So, nadyo'y mga 1, 2, 3, go! Ay, ikaw di. Ako di. Ay, sige, ako na lang. Sige, sige. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Christmas roar! Ayun. Sing! Yan. Atong matulak ka ng gabi una, ginatawag na itong Christmas Roar and Sing. O para sa to mechanics, mga ma'am, no? Natay icon nga itong ipakita sa to ang LED, no? Natay randomizer. O syempre, sa ilang pag-ingon og stop, kung unsa to ang animal, nga ilahang
mapilian mao kato ang sound sa animal nga ilahang i-copy sa pagkanta sa ato ang Christmas song karong gabi una. So I think prepared na sila Sir Mhm. Keto kay nag-strategize naman sila diri sa kilid. Yan. Sige. Ready? Ready? Sige, kamo ingon og stop mga ma'am. Among ihatag ang microphone sa inyo ha. Stop. Meow. Meow. Sige, aka sa Meow. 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 Namingaw ang iring sa meow. Anyway, ang ilahang icon is cat nog. Ang sound sa cat kay... Meow. Oh, Meow. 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 Nga no maingon. mali. Sige. Mali dahil. Sige, ang sound sa cat kay meow. Og syempre, mao ni ang ilahang i-copy no nga sound sa pagkanta sa ilang Christmas song. So mga roling ta karong gabi una unsa ang inyong kantahon nga Christmas carol? Joy to the world. Joy to the world. Ayan. Sige, syempre, when you are ready, pwede na mo magsugod, mga ma'am and sir. Ay, mga ma'am, ready ay? In 3, 2, 1. 1, 2, 3, go. Joy to the world. Ay! Meow, meow, meow. Balik. Sige, asam ta. Ano man live man good pod sila, no? So, dili lang kami ni Shaila ang live. Sila pod, live pod sila. Sige, meow ta ha. 3, go. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. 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 Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Wow! Dapat yun sila Dapat sila isayaw. dance step. Gi-prepare dyan din. Sila yung gipreparan mo. Dako sa di mong mahatag sa ilasay karong gabi una. Sige lang. Okay lang. Kay worth it man pod. Worth it man pod. Salamat ha. Anyway, tama no ang ilang icon plus tama pa jud ang ilang tono sa ilang Joy to the World. Ug tungod di ana makadawat sila karon og gift bag gikan of course sa City Information Office. Ayan, ug syempre shout out po dai no sa amo ang maabtikon kaayo nga City Information Officer Sir Don Krill MC ug syempre ang papa pod sa media team partner Si Sir Leo Timugan. Sir Leo Shout out, Sir Timugan. Ayan. So nasa karon sa ato sa likod sa ato mga camera no siya ang nagpadagan sa ato ang show karong gabi una. Ayan. Kana pod. And mga ma'am, ginaba mo gusto ipa-shout out. Shout out dahil minila Bea Laika nga ilaming gibiyaan. Actually po, sa mga lahat ng tao na nakikinig ngayong gabi, ay sila jud ang giingnan niya, gitawag good niya. Lako rin sila kalit niya, gitawag na dahil niya. So, sorry guys, kami nakadawat sa pagkaon. Sayang. Si ma'am. And also, we would like to thank the Tagum City for giving us the opportunity to stand here and receive your award. Thank you po. Wow, naka-receive sila og award partner. Congrats po. Congrats. Ug Si syempre, ma'am kay dili na siya mag-shout out. wow. Kuan si ma'am, shy si Shy, ma'am, shy type. pero performance level. Yan. Galing okay. Siya jud ang nag-lead sa sayo kaganina with all that steps. Yes, that is right. At syempre, mga ma'am, daghang king salamat ha sa inyong participation at syempre sa inyong energy nga gipakita karong gabi una. Yan. And syempre, dahil siya, bago tamahuman, no, speaking of pasalamat, gusto po nato pasalamatan ang ato ang Aksyon Agad City Mayor Honorable Ray T. Uy, ayan. Syempre, no, kinita na nahimong posible tungod sa iyahang maabtikon kaayo nga pagdala no sa syudad sa Tagum. So once again, thank you so much, Mayor Ray T. Uy, And of course, ayan. hindi po nato kalimtan pasalamaton si Vice Mayor Attorney Eva Lorraine SW and ang membro sa 10th City Council. Dagang salamat. That is right. At syempre, nanamas na regalo para sa itong online world. Ang sunod nga regalo para ni sa inyo ha. At ang hibalon, ang ikaupat na Christmas gift. Unsa kini, Josh and Lexi. Meow, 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 Sir Ken. Meow, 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 Shaila. Meow, meow, thank you. Meow, meow, hi. So grabe naman. Love, joy, and hope. So
meow, Grabe meow, naman, ah. meow. Yes. Ayan. Very catalyst. Very catalyst, very ring. Yes. Very meow, meow. Oh, ako pang shoutout na agad diri sila nag-support diri. Ang ako mga kaubalan sa Tagum City Youth Development Office, si Ma'am Jackie, Ma'am Lovely, Sir Adi, Sir Ron, Sir Pat, and Sir Migs. Thank you so much. Mga ako fresh from Avenida. Yes. Ayan, so let's announce the winner of our second online game. So what is the missing lyrics, Lexi? So, una nato na i-reveal, Joshly, ato sang kantahon. O sabi, 1, 2, 3, go! Pasko na naman, ukay tulin ng araw. So, the right answer is tulin. Ayan. Tulin as in with N. Yes, no G. And our winner is si Loiza Vien Rondina Dabuda. Congratulations. Akong ate, so pamugas na siya. Pabor-pabor din siya, Tama na yung Lexi. gibuhat eh. Tama na yung gibuhat. And congratulations sa atin eh, Lexi. Yes. Ma'am, meow, meow, meow. Yes, and with that, Josh Lee, diretso na ta sa atong fourth gift of Christmas. So our fourth gift of Christmas, Oplan Taod Septic Tank. 33 ka panimalay sa Kabugan, Barangay Busaon ang natauran og libreng septic tank isip unang benepisyaro sa Oplan Taod Septic Tank sa Tagum City. Ang programa gitumong sa mga pamilyang nagpuyo sa coastal areas nga walay husto nga kasilyas aron mapauswag ang sanitasyon, panglawas ug kalimpyo sa kinaiyahan. Ang inisyatiba gimugna ni Mayor Ray Uy o gipanguluhan sa City Environmental and Natural Resources Office kon Senro. Ang mga septic tank adunay 1,000 litro nga kapasidad ug suportahan sa serbisyo suyop septic sludge kon 4S program aron masiguro ang husto ug malungtarong paggamit niini. Napahimo ang proyekto tungod sa bayanihan o voluntaryong suporta sa musunod nga mga ahensya o grupo. 11th Ready Reserve Command Group, 1,001st Pag-asa Infantry Brigade, 10th Infantry Division Philippine Army, 10th Civil Military Operations Battalion, Bureau of Fire Protection kon BFP, Davao del Norte Provincial Police Office, Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP, Male Dormitory Unit, Philippine Coast Guard kon PCG, and City Security Unit kon CSU. Ang target sa programa nga matabangan ang 150 ka panimalay gikan sa 5 ka coastal barangay. Kabahin sa padayon nga paningkamot sa LGU sa paghatag og disente nga kasilyas samtang ginaprotektahan ang kinaiyahan sa syudad. Ayan. And that's our fourth gift of Christmas. Nganong gift of Christmas siya, Lexi, no? Because kani nga Oplan Septic Tank is of course, ang katong gitauran nga mga coastal barangay, syempre isa na sa ilahang gift. Tungod kay naana silang maayong comfort room, di ba, Lexi? So, ikaw mismo, it's nice to have nga kanang, from the word itself, comfort, di ba? Ang imuhang sa ilahang barangay, right? Yes, thank you so much. Dili lang ka na, Lexi, no? Yes. Daghan pa nga mga coastal areas ang makabenepisyo. O karon nagsugod pa lang sa Busaon. Yan. Nindot kayo nga proyekto diha upan sa ato ang programa sa gift of Christmas. Thank you so much. Yes. And sa- also, let's not forget Yes. to thank ang nanguna pod ani no Honorable Mayor Ray Uy with the Walay support. lain. Yes. Yes. With the support of Senro. Yan. So thank you so much for this initiative na on behalf from the Barangay Busaon. Yes, thank you so much mga ma'am and sir. And with that, proceed na ta sa ato ang another online game. Of Our course, third para sa ato ang online online game. viewers. Yes. Na atong ginatawag nga, Guess the Icon. Guess the icon na naman. So kinsa na pod haning musilip ron? Kinsa na pod or unsa na pod atong ipasilip diha sa atong screen sa FB page sa City Government of Tagum. Wala So ayan, gi-flash na siya, Yes. Lexi, no? Kinsa kaha ni siya? I guess, na ba kayo nahibaluan nga kanta ani niya, Josh Lee? Wala. Kinsa na siya? Nasya, dara siya, oh. Nasya sa ano?
Okay, so naba may nahibaloan na kantaan na mga mga tagumenyo. So sikat kay ni siya nga singer. Asa nahibalan nimo, Lexi? American sing. Ayun lang, kabasig Can you ano, kana kabasig mahugno. sample? Ayun lang, kabasig mahugno ni City Hall. Sige na, dapat mag-sample kay Napa ko. Ay, yan! Feeling ako kay kani siya nga music is from Mariah Carey. Tandaan title. Okay. Sige, samat. We belong together. Wow! Tawa ko. Murag na, kung ano yung mga kanta, pwede ba ni mo kantahon? Murag ikaw dyan ang gusto mo talan ba? Mo excited dyan ka? Sige daw, go. Dili, wala lyrics. Ano na to sa title sa song. Okay. Pero ang lyrics is Wako Kabalo. Okay. Pero ayun, Alex, sige, basi nanay nakatagna. Okay, sige. And with that, Joshua, so walay paglangay-langay. Bago na to i-announce ang atong winner sa guest, the icon, presinata, at punta sa laing dapit, dito gihapon, ila meow, meow, meow. Meow, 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 Ken, and meow, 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 Shyla. Take it away. Meow, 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 meow. Anyway, daghang kayong salamat, Josh and Lex, no? So, grabe kayo kanindot ang ato ang ikaupad nga gift of Christmas, Shino, kay dili lang katong mga gift nga gipang-wrap, kani mga dulaan nato, kundili ang gift of health pod, no? Nga gihatag sa tong lokal nga panggamhanan, syempre sa ato ang mga 5 ka barangay sa coastal area. So, makita gyud nato say nga deriya sa syudad sa Tagum ang mga tao gihatagan gyud og bilino sa ato ang mayor deriya sa Tagum. Ayan. Ay, ikaw na. Pero bitaw, Sir Ken, ako po kayong pasalamat, no, sa ato ang Mayor Ray Tioy kay action agad. Action agad yun actually. ato, Mayor. Ayan. Og syempre say, ato pong kauban deri ano karong gabi una. Syempre kaganina all female group sila. Naabot ta deri all male group no hailing all the way from Tagum City. Sana no, like, Yes, ibiyahe oh. sila para makita ng atong holiday tree. I heard ha, nga ang Tagum City daw is actually the best city to live. Oh, ana sila. Okay. Actually, gusto na lang po na ako magpuyo dari. Ay, diri, mo tayo niya Tagum. Oh my Tagum. God, mo tayo niya ang Tagum. Ayan. So, syempre, sa dili na ta maglangan pa. Ato silang ila-ilahon. Hello, No? good Mga evening. sir, maayong gabi. Pwede ba ta magpaila-ila? Sugda na to, kay? Ako dahil si Aris Jan Biasas from UM Tagum, tapos in theory. I heard, no, nga gikan ta sa lahi-lahi nga eskwelahan. Naagikan sa University of Mindanao, Tagum. We also have from UM Davao, from Arisgado, and UM Tagum also. So, unsa man ni siya, sir? First time ba ninyo nagkita darian, nagkaamiguhay mo? Or, unsa ba, sir? Pwede ba nato i-share sa ilaha? So kami, we all met sa senior high pa lang. Ooh. Then pagka-college kay of course, lahi-lahi ng mga trip. So nag-change mga school. So karon lang nami chance na magkita-kita na pod. Wow! Sa bakasyon. Yon, amazing. Nice kayo ang ilang story, Shino. So I think makaingon gyud ta nga ang Tagum City is really a place to live. Tungod kay miskan pa no nga lahi-lahi na sila og eskwelahan karon. Nagyapon sila time nga magkita dariya og diri mismo sa ato ang Giant Holiday Tree. Ayan. Og syempre I think daghan pa kaayo dariya sa ato ang mga viewers no ang susama nila. Ayon. Yes, o syempre, ato ang paminawon ang ilahang kanta karong gabi una. Mga sir, you can start. Wow, nalite kanta. Joy to the world, the Lord has come. Hey, this is the King. Everyone, that in nature speak. Did every nature speak? Oh, yeah, better nature sing. Thank you. Thank you. Wow, grabe Ayan. nga. Na-inspire ko sa ilang kanta. Like, Yes. grabe ka-amazing ang ilang voice. Yes, so makita dyan nato sa inyo nga ang mga katawan sa Tagum are actually singers. Diba? Like, Yes. alpakaganina. Oh, lahi-lahi lang tono. Kaya syempre naman siya tayo gusto nga tono. Ay, syempre, Ana, pero with singer ako lang, tatanan. no? Pero with ako lang. Oh. No, dito sila magpapil din no kay kaganina ang gikanta pod Joy to the World. Karon, Joy to the World gihapon. So makita dyan nato nga there's really joy here in Tagum City. Ayan. Karon, kuha na ta sa to ang Padula. Yan. Magpadula na ta karong gabi una. Og Shyla, unsa nga ato ang padula karong gabi una? ang atong padula karong gabi una kay
Santa Says. Yun, wow. Santa says, Santa no? So, syempre, ang para sa mechanics, no, Shai, o mga sir, no, ang Santa says, na ami iingon nga scenario, og inyuha lang ipakita, sabay-sabay, ang inyuhang reaction. Yun. So, magtalikod mo una and then... Magtalikod, then mo front. At the count of 3, mo atubang sila. So, ang naipinaka-best nga reaction, actually, maoy mamahimo natong mananaog karong gabi una. Ready? Yes. Ready? Ready Go na mo, daw. mga sir? Go na daw. Yan. Sige, sir. Dili na ta mag-trial pa because I think they are already ready, no? Kaganina, dito sa kilid. Diretso na Sir, dyan lagi daw. yes, talikod ta, sir. Talikod. Para sa ato ang una, Santa says, show me your reaction pag nakita ninyo si Crush Diria sa atuang City Hall. Okay, I think ready na sila. Nga. Naay. Kadate laing. Huy! Muna ang twist. So ready? Ano? In a count of 3. Okay. 3, 2, 1, go! Ay. Mali. Ano yun? Nakita ninyo inyong crush nga naay kadate lain. Naay kadate lain. Usap. Sige. Last. In a count of 3, 2, 1, go! Ay. Teamwork di ay ni. Teamwork. Ingana dyan mo mag-wild. Siyempre, Genuine reaction dyan to. Nawala ko. Kay, Ay, nakita welcome na ko dito ang ilahang crush. Ako ang gibulag. Ay. Ako ang gibulag Thank kay you, para. Sir Ken. Yes, para maundang ang ilahang emotion. Kay gabi, Karong ano gabi siya? una. Wag! Yes, gabi kayo Best ka-hype. actor. Oo. Pwede kayo sila sa Star Magic. Yan. Sir, nabatay mga experience sa atuang kuan, mga drama, ano sa tawag ni? Theater, acting, workshop? Wala. Ano na to, natural instinct na nag-work sa kuha sa karong gabi una. Ayun, natural instinct. Pero kung kailakon lagi si sir. Yes, sir. Nga naman na, sir. Pwede ba ni mo ma-share karong gabi una? Nga nung kailakon man ka, sir? Kaya naman nakita na akong crush na nado siya lain. Mo to, nag-imagine lang ako. Wala, good. Sige lang. Ay, grabe, no? Natural actor dyan silang upat. How did siya bisag wala experience? Oo. Sige, ato ta sa itong ikaduha. Nga reaction para karong gabi una. Sir, talikod ta. No, nindot kay ilang reaction sa first. Unsa kay ilang reaction sa second? Gusto ka ikaw mo ingon? Yes, I think ready si Shaila. Ready si Shaila. Nasa'y giandam. Sir, tarungan ninyo dira ang hake para magtunga ta. Sige, ready? Ready ka? So I think, ako sa i-reserve na siya kay kamo na sa pinaka-best na to nga category for this evening. So our next reaction, Santa says, show me your reaction kung makita nimo ang imuhang mga best friends gikan pa atong high school. I think makarelate sila ani, no? Unsa kaya ang ilahang reaction? So ato ang makita karon Shaila. Ladies and gentlemen, in 3, 2, 1, go! Wow! Uy! Wow! Ingana sila ka-happy. Yes, makita jud nimo. Naman si Ana. Yay! So makita jud nimo sa ino nga grabe jud kay lang kamis ang usat-usa. Tungod kay nakaya gud niya alsa. There's an adrenaline rush. Wow. Ingon ana. Yay! Yes, dapat nga ana. Sir, pila na ba mo? Thank you. Pila na ba mo katuig? No, pila na mo katuig sir nga wala nagkita? Almost 3 years na po. Wow. 3 years, no? Because nasa ilahi-ilahi na nga mga lugar. Pero karon nagkita gyud sila. So sir, pwede man nato may balaan unsa inyong mensahe sa usat-usa. Sugdan nato diri kay sir no all the way from Davao. Thankful ko nga na nag-read na bunta then I hope dili mag kanang makalimtan ang isa't isa even though we're into adulthood na. Sweet kayo itong message. How about si sir?
So, sa inyo day guys, salamat kayo. Dili mo baga akong now kung wala mo. So, pasalamat jud kay ko sa inyo, hananaa mo. Napod atong videographer, salamat kayo. And yeah, thank you Jude for being my friends. Na kauban mo tamo sa akong kabuang, you know. So, nadrag ta mo. Yeah, thank you. So, thank you kayo sa pag-invite karon. Dugay naman ta wala nagkita-kita. So, karon na po ta nagka-chance na magtapok kay malagi nagkana-kaniya nagkinabuhi. Then glad ko na nagkita ta ninyo after very long time. As always, love yapon kay tamong upat bay. Ayun, so makita dyan natin sa ila, no, nga love dyan kayo nila ang usat-usa. Indeed, Christmas is a season for love, joy, and hope. Ayan. O Shaila, murag naman kay pa-surprise nga, dala karong gabi una, unsa man na. Ay, syempre, di ba, kay since the best kayo ang ilang reaction na ipakita agad niya. Anaa sila'y premyo, gikan sa City Information Office. Ayan, ato ang pa-premyo dawata ninyo mga sir. Okay, pwede mo magtungaan upat ba na kabuok? Isa-isa sila. Oh, isa-isa sila pangduga ngayon. O siyempre, pwede po na nila gamitong pang Noche Buena po no, o para sa ilahang bonding, food bonding sa usat-usa. Okay, sir, basig natay gusto i-shout out mga sir since live ta karon sa City Government of Tagum. Ako, shout out day ko sa ako ang uyab na nasa Agusan karon. Labs, hello na ako sa TV. Let's go. Shout out po ko sa among videographer. Ayaw lang ipakita. Pero dami videographer. Shout out ko sa among mga pamilya po. Asas, Abansinya, Ribuya, so Linugaw. Thank you po. Ayan, dagang salamat. How about the others? Gusto ba mo mag-shout out? Or mauna to ang kay sir? Mauna daw to. Isa na nasa lang. live representative as one family na. Dagang kayong salamat mga sir no, sa pag-abi-abi karong gabi una. O siyempre, dagang pong salamat sa inyong energy nga gipakita karong gabi una. Let's go! Ayan, isa daw ka Love, Joy, Hope survey. On a count of 3, 1, 2, 3, go! Love, Joy, Hope! Yan! Love, Joy, Hope! Energetic, chikay. Yes. O, siyempre sa ilan na speaking of love, joy, hope, adto ta sa ato ang ikalima nga gift of Christmas karong gabi una. Unsa kini? Josh and Lexi. Yes, thank you so much, Sir Ken and Shyla. Mga lover boy sila ay. Yes, Jocelyn. and very emotional lagi ang inyong guest karon, Shy and Ken. Yes. And with that, sama sa gingon ni Sir Ken, adto na ta sa atong fifth gift of Christmas kamo ang fiberglass boat program. Mas mapalipay ug mas lig-on karon ang panginabuhian sa mga mananagat. Sa Tagum City pinaagi sa Fishery Support Program sa lokal nga panggamhanan nga naghatag og fiberglass boats ug uban pang gamit sa pangisda. Ang mga fiberglass boats lig-on dugay magamit og mas epesyente sa pagpanagat nga nagpasabot nga mas daghan og isda ang makuha ug mas maayong kita ang madawat sa mga fisher folks. Dugang pa, naghatag usabang LGU og payaw nga hinimo sa plastic drum nga makatabang sa pagdani sa isda ug mas sayon sa pagpanagat. Kini nga programa dili lang nagpasiugda sa mas maayo nga panginabuhian alang sa mga mananagat, kundi nagdala usab og kalipay ug paglaom sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang mga fisher folks makasinati og mas luwas, mas epesyente ug mas rewarding nga pagpanagat samtang ang syudad mas masiguro ang food security ug malipayong komunidad sa baybayon. Pinaagi sa suporta sa LGU, makita nato nga ang pag-atiman sa mga mananagat dili lang proyekto usa kini ka selebrasyon sa kahimtang sa panginabuhian, pagkugi ug kalipay sa komunidad. Ug mao kana ang fifth gift of Christmas. Wow, it is truly a gift of Christmas. Lexi, no? Why? Yes. Dapat mangutan na ka nga, no? Ngano? Kani siya, isa po ni sa pinakadako nga nadawat sa ato Yes. ang mga fisheries. Yes. Kaya fisher folks, because kani siya is lig-on kay fiberglass. Yes. And kaganina lang adlaw gi-turn over ang all mga Wow. 40 plus ka fiberglass. Fiberglass, Yes. which is locally funded ni siya, no? Sa LGU Yes, Tagum. of course. Wow. So Merry Christmas kaayo sa ato ang mga mangingisda from Libuganon, Busaon, and
those living in the coastal area. Yes. Oh, uy, naman din sila doon dire. Nato Yes. mga meow meow meow. Meow. Wa ba niya mong pa-surprise sa inyo, ha, Lex of Surprise! Josh? Usay na wong ma-surprise. Sige, ipakita na karon ni Ma'am Leslie. Yes, di Ma'am Lexi. Ni Ma'am Lexi di ay iyahan ang gi-practice ka ganina. Sige. 2, 1, Go! Wow! Grabe. Siyempre, Cute lagi to. Cute lagi to. Cute kayo! ay, di ba sila? Wala rin. So bago na, wait lang guys. So, Yes, yes, kaya Ma'am nung Josh. sa nato, ang winner, no, sa ato ang third online game. Kisa gani ang answer? Si Mariah Carey. Ayan, congratulations, Miss Merlina Bordamonte. Wow! Oh, kang atong mga winners sukat pa kanina. Josh Lee, kinsa to Atong sila? i-announce o balik, no? Atong mga winners sa ganina na online game. So our Yes. first winner, Ma'am Aisha Paglinawan. Yes. Second winner is si Ma'am Loiza Vian Rondina Daboda. And our third winner is Miss Merlina Bardomante. O kasi Yan. man nila maklaim ang ilang prize, Sir Kent? Ayun, siyempre, sa ato ang mga winners no, sa atong online, pa rin nyo maklaim ang prizes sa City Information Office, 4th floor, this coming December 26 from 8 a.m. to 5 p.m. Ayun. So once again, please no, bisita ta sa City Information Office this coming December 26 lang po. After December 26, no, dili na nila maklaim ang ilahang papremyo. Again, December 26, 8 a.m. to 5 p.m. Yes. O kung dili nila maklaim kang Sir Kent na lang daw to. Thank you, ma'am. Bahina na mo pa. Isa-isa. Isa-isa mi. So anyway, Sir Kent, Ma'am Shai, Ma'am Lexi, natay makauban karon. And yes, let's call out once again ato ang performer ganina, no? And kisa ganini siya. Ayan, siyempre, ladies and gentlemen, ito makauban. Dari karon ato ang performer kaganina, si Ariel Sepe. Hello, Sir Ariel. Kasi mga sir. Sir, dari ata sa center, sir. Wow, kabalo ba mo? Wala Ladies may kabalo. and- Mga ladies, di ay, no? Nga si Ariel is actually a singer, a local singer dari sa ato ang syudad. Wow. Ayan. O, syempre, Ariel, pwede ba ta magpaila-ila sa ato ang mga viewers karon nga nananaw? Basig na kay gusto i-shout out dira Hi everyone, by the way, my name is Ariel Espepe. Gikan ko sa Barangay La Filipina, Purok Otso. And nindot nga spot dito, gusto mo mulaag sa Iloy Agro Farm dito And soon to open ang ilahang swimming pool dito. Pwede na mo mulaag dito, 50 pesos lang ang entrance. And shout out day ko sa ako mga kaparintihan day sa amo ang lugar nga grabe lang support yun sa kuha every time nga mag-perform ko. Kato lang. Yes. Ayan. The promoter. Yes, at syempre Ariel, pwede ba nimo ma-share no sa ato ang mga viewers karon kung giunsa nimo pagsugod ni imong singing journey, unsa to nga eksakto nga adlaw na ba kay mahinumduman? Ang akong first engagement sa bigger stage jud is last year lang jud sa kuan lang katong pagpasiga sa Christmas tree last year. And big shout out jud kang Ma'am Kim o kang Sir Pastor Ernesto from Tourism Office kay sila gyud ang mismo ang nagmold sa kuha nga mas maka-perform pa og well, nga maka-perform pag maayo diri sa stage jud. Thank you kayo sa umat sa inyo, ma'am, and sa mga kaubanan ako nga singers sa tanghalan ng Tagum po. Shout out sa inyo tanan. Ayun, daghang kayong salamat Ariel no. Yes. So mga ladies, makita gyud nato no nga ang syudad sa Tagum naga-develop yun sila Yes. og mga singers. Kay sama ni Ariel, si Ariel pa daw last year lang no nga nagsugod sa iyang singing journey eksakto sa pagpasiga sa Don Giant Holiday. Wow. So we hope, Sir Ariel, no, nga imong singing journey is magpadayon pa jud. And do not worry kay daghan kag fans. Isa na may ato. Isa na pud ko ato. Yes. Kanindot ang iyang tingog, di ba? Yes. Ganina nagsingalong dito ka ganina sa iyang kanta. Yes, that is right. And karon Sir Kent. Sir Ariel, dahil unsa may kuan, unsa man kinsa man imong makauban karon sa ato ang pagsaulog sa Christmas Day. Ang makauban yun ako sa mga Christmas kay ang akong family jud kay syempre sila man akong kauban permanente jud. Wow, thank you so much, sir. And since it's now your turn to once again give us your
Ayan, Christmas ladies and gentlemen, song. once again, atong i-welcome, no? Dari sa atubangan ng atuang singer. Karong gabi una, ang atuang performer, no? Nga, proud Tagomenyo. Again, local talent hailing from Tagum City. Ariel Sepe. Pasko sa Tagum, mga ilaw na nagagandahan, may sayawan, meron ding kantahan. Pasko sa Tagum, Pasko sa Tagum, magkasama ang buong pamilya, mag-enjoy, dali na ang barkada. Ayan, siyempre, daghang salamat og sa ato ang mga online viewers po, no? Thank you so much for joining us sa ato ang 6th episode. This is actually the final episode na yun, no? Sa ato ang kamustahan under the holiday tree. Daghan kaayong salamat, Ma'am Lexi, Ma'am Josh, and Shaila. Yes, thank you so much, Thank Sir you Ken. so much, Sir Yes, Ken. sa mga Thank you uban. so much. Once again, Merry Christmas, everyone! Merry Christmas! Happy holidays! See you next year! Shout out! Napa yung camera? Shout out na! Ma'am! Basta nagos na shout out na. Wala na. Shout out na, wala na. Thank you so much! Shout out to Ruth. Pasko sa Tagum. Shout out Liwin. Shout out Papa Leo. Ayan! Oh, siyempre, no? Nakita na ito. Kadali pa sa tao dahil.